basin og dili kayo ninyo panasabtan nganong dunay pulong ang anak sa tao. Ningon si Kristo, ang anak sa tao mao'y magbuot unsay buhaton sa adlawng igpapahulay. Kinsa man ang iyang gipasabot nga anak sa tao? Kinsa na? Hindi man mo mutingog. Iyang gipasabot ana ang iyang kaugalingon kay gianak man siya og tao. Pero special siya, special child. Kay anak man siya sa Ginoo nga nagpakatao. Mo na ang usa sa iyang nga dinis kalibutan, Son of Man or anak sa tao. Ang emphasis ni Jesus mga igsuon na basta kabubuton ganis Ginoo, bisan pag nasupak na sa kabubuton sa tao, ato gid ang sundon. Ligay mong tupad ingna sige jud kag sunod sa Ginoo. Ingna kono. Kana bang masupak na ba ang kabubuton sa Ginoo, masupak na gani musukwahi na sa atong tawhanong balaod, tawhanong standards, tawhanon nga gusto, sunda gyud ang Ginoo. Kinsa ninyo dinhi ang mosunod Dios Ginoo, taas ang kamot. Ang dili mo isa gasunod sa demonyo. Lagi ana isa. Ang di mo isa gasunod sa demonyo ha. O naagi pipilang wa gyud mo isa, at least honest mo nga sa inyo din pagsimba karon, demonyo inyong kuyog. Bitaw. Nganong wa man mo isa? Mauwaw mo isa? Ningon na bas Kristo, ang mauwaw nga mo angko nako din his kalibutan, ikauwaw sa nako atubangan sa akong amahan o mga anghel dito sa langit. La, bantay mo diya. Giosbo na to be. Kinsay mo ingon, ako Lord, ako pader mo angkon gyud ko nga mosunod gyud ko sa Ginoo. Taas ang kamot. Salamat, inyo nang gihinginlan ang yawa. Ang sunod na sang pangutana, tinuod ba gyud? Tinuod ba gyud ang inyong pag-isas kamot? Matod pa diri sa unang pagbasa, mahitabo gyud nga kamo higala sa Dios ug iyang panalipdan, mahimo kini kung magpadayon kamo nga lig-on sa pagtuo ug dili matarog sa paglaom nga nahuptan ninyo sa inyong pagdawat sa ebanghelyo. Di atong testingan. Naay kabubuton sa Dios nga nag-ingon, kung tamparuson ang imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Niya ang standard sa tao nag-ingon, ayaw gyud padaog, inhustisya na, ikiha gyud. Buhaton ganyan, ikiha gyud na atay balaod ana. Di karon, kinsa mang balaod imong sundon, kaning ikiha gyud aron siya pahamtangan og silot nang nagtamparos nimo, nag-physical abuse nimo, o sundo ni Mos Kristo nga nag-ingon, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Kinsay mo sunod ni Kristo, taas ang kamot. Sige, kanang ni Isa mga igsoon, tamparos ako no. Sige na, kanang ni Isa ba, tamparos yun, kanang kusog yun. Oy, congratulations. Sige, ako lang mensyonon ang pipila ba kay di ma-mention tanan. Sige, naasay balaod sa Ginoo nga nag-ingon, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Nya ang standard sa tao nag-ingon gyud ang utang dapat bayaran. Kinsay mo sunod sa Ginoo aning utang, taas sa kamot. Di maningil ba pamakak ha? Pamakak. Naay mga tulo na lang kabuok. So, mo na gitawag og selective pragmatic morality or religiosity.
Ano bang magpili lang ta ba og unsay atong ganahas Ginoo? Ang di nato ganahan, Lord, wa ta diha, wa ta diha. Unya ganahan ko kana Lord na ganahan kita nang maingon din, the Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. Yes Lord, I claim. Inigingos Ginoo, take up your cross and follow me. Lord, ayaw lang sa Lord, ayaw lang sa karon. Bugat na sad kay ni Lord, oy, bugat na sad kay ni. Ana man ta, di ba? Na si Santiago, ang atong patron dinhi, wa gyud siya magdumili nga siya mao'y unang putlan sa liog among the 12 apostles ni Kristo. Siya'y unang naputla sa liog. Lain na sang lingi si mong tupad, ina, okay ra nimo unahon kag putol sa liog. Ina, okay ra ka, di ba moingon sa misa, ikaw lang, uy. Ayaw ko una na. Duha pa to kabuk akong gihisgutan. Galisod na gani mo. Sige, aritaning ikatulo. Naay gisulti si Kristo nga standard. Ingon siya, bulahan kamong mga kabus. Nya, ang standard sa kalibutan, bulahan kamong mga dato. Kinsay gustong mahimong kabus. Taas ang kamot. Kanang nagdaning kamot yung ka ba? Naning kamot yung kang mahimong kabus. Sige. Kamong ni isa, naamoy 100 pesos karon. Naamo. Karong adlaw palit mog slot. Kamong tanan nga ni isa ha, kamong tanan ni isa, bantay mamakak mo ha. Bantay lang 'yon. Sige ra bala mog agi-agi na ato opisina, digin mo malit og slot. Kung moangkon ta nga bulahan day ang kabos, di kita ganahan mo tipig og daghang kwarta or kwarta. Di ta ganahan. Ang ato gyud ipaambit. Nya ang ato karong pamaagis pagpaambit og kwarta dinhi simbahan mao ang atong mga slots. Ang atong grace, kaning atong grace tag 100 pesos ra gid ni. Grace ba? Pila na may atong halin karon? Hinay kay niirog ang grace, no? 52,099 na kaslats ang atong halin, naapay 647,901 kaslats nga available, tag 100 pesos per slot. Nya naa ni 70 slot challenge nga tag 7,175 na sad ka challenges ang atong nadawat. May na lang ni pero hinay biya gyud og atong tan-awon. Nya ang ato sad nga kaning Protection and Prosperity of Santiago de Compostela or PPSC, ang atong halin iabot na sa 14,513 kaslots, naapay 85,487 kaslots na available, tag 100 pesos per slot gihapon. Nya naa ni 162 slot challenge nga tag 16,200. 32 na sad ka challenges ang atong nadawat. Pilay idugang ni mog palit karong adlaw or karong simanaha. Basig di sad mo kamaong mo palit no. Asa man sad nimo palit pader. Mao ni ang pamaagi ha. Ang unang pamaagi ihatod diha sa atong opisina ang inyong slot. Bisag pila pa among dawaton. Nana. Nga ikaduhang pamaagi unsa man ika-Domingo naa na diha sa atong gawas ning atong simbahan dinis Compostela na ay mamaligya sa dihag slots diha gyapon apil sa opisina nya kung di gyud mo ana ka lugar hala diha na lang sa atong bank accounts tan-awan ning atong bank accounts dinhi although kanang atong San Vicente Ferrer Parish nga bank account ato na nang padong na nato i-close within this month kay ato na nang ilisan og Compostela nga account. Pero padayon ra gid na siya usa. Or ihatag ninyo pinaagi sa atong GCash. Kaning atong gipakita dinhi mga GCash accounts, apil na ning ako, available kaayo. Open pa kaayo miron, dagko pa kay kuwang ang among GCash wa pa ma-close. Or ipadala sa kwarta padala. Ana, bisag asa pa mong suukas kalibutan, ipadala sa kwarta padala ako nang maklaim
gawas lang sa Western Union kay dili naman ko kadawat ana kay gi-block nako. Ako pa ning balik-balik ko hisgot dinhi kay aron kamo sad inyo sa ning i-share ngadto sa inyong mga kaila sa gawas og dinhi gawas atong parokya nga pamalit mog slot. Imo ba mga parinti ba nga medyo may pagka-jusnon sad palit mog slot among slots dire kay daghan pa kay mig ayuhonon, daghan pa kay mig tukuronon ana nga torong usas mga immediate nga himuonon atong tiwason ang atong kampanaryo nya sa ubos ana ang atong adoration chapel dako-dako sana siya magasto di na mo minus sa mga 1.5 million siguro atong magasto ana pila man ka slots ang 1.5 million 15,000 ka slots ana nya pila may population sa dinhi sa Compostela naas mga 80,000 das mga estudyante 80,000 more or less unya 15,000 naman itong gikinahanglan suruya na tanan dito baligyaig slot siya aro ini kahapon di mo abot 15,000 no dayo sa padiroy maglungag pa man ko padir manilhig pa ko manglaba pa ko amo lagi na imong unahuna imong giunahuna awa gitay halin kay ani sa dinhi lang nas Compostela nya pila may ato mga online parishioners nag-average og sa ato rong YouTube daan nanas mga 265,000 kani atong YouTube channel Padresiano Ubod anya kung kining tanang subscribers mamalit nig slot tagsa lang ka slot karong simanaha ang atong gikinahanglan kay 15,000 raman porting sobraha unsaon man natong sobra ihapak sa na natong atos grace makuha na ni tanan daghan na kay tag mahimo ug unsa man ni ang tawag niini gitawag ni siya kalambuan nga Kristohanong kalambuan unsa man ning Kristohanong kalambuan mga igsoon kana bang magdungan tag saka dili magulhos-ulhos dili sama karon na ay porting datua di asay porting pobriha sa Pilipinas kinsa may mas daghan ang porting datua o porting pobriha kay bao kay mo no nya unsa may hinungdan nga naay daghan kay porting pobriha nga Pilipinos nya naay jutay kaayo nga porting datua nga Pilipinos dili corruption oy dili kuwang ta sa desisyon pagsunod sa Ginoo. Pila may Katoliko sa Pilipinas naa sa mga 80% ang Katoliko. Pila ay population sa Pilipinas naa sa mga 110 million more or less. So pila may Katoliko ana naa sa mga 85, 88 million. Kung kining 88 million magsunod Diyos Ginoo sa kamatuuran, dili mangurakot, dili magpabayad og kwarta panahos eleksyon, dili mo exercise anang bribery, magtinarong gid kaning 88 million. Unsa may mahitabo? Makapili tag mga leaders gikan aning 88 million nga mga buutan dili mga kurakot mailisan ni ang mga buangon kaayo nga nagsigig pamalit og mga botos panahon sa eleksyon buo og kwarta bilyon nga kwarta ayuda left and right aron lang yun mabutaran mawa ni sila kung magtininuod lang gining 88 or 80 million nga mga Filipinos nga Katoliko. Unya naa masay daghan, napamay Iglesia ni Cristo, naapa dihay mga Baptist, naapay mga daghan pa kaing sikta nga Christians. Maabot kita nag mga 85 to 90% nga nakailag Ginoo. Unyag mulihok kitang tanan. Mapaphaning mga yawanon. Pero kay wa man ta mulihok
maghuwat raman ta, di man ta mo sangyaw, di sad ta mo pakita sama nilang Mother Teresa, samang San Roque, samang San Isidro Labrador, sama ni Pedro Calungsod, samang Lorenzo Ruiz o ni Santiago, San Vicente Ferrer, di man sad ta mo lihok. Magsige raman tayo, sila lang, sila lang, sila lang. Inaani ramanggog ko, inaani ramanggog ko. Musunod lang niya ko, sunod lang ko. Anak raman ta, ang nagsigig lihok ang mga animal. Maoy kugihan kayo mo sa kasakag balay, aron magdeal anang mga shabu, magsakasakag mga balay, magsigig post, magsigig himo anang mga porn, aron tan-awon sa mga batanon, magsigig influence anang mga pakita-kita anang mga lawas, gagmay na lang kay tabon, aron tan-awon og sundon sa mga batanon, maglaway sang mga tiguang, apil ng nagwali, usahay, nagsara noon, mga once a day, mga nana. Ug mao'y ni hari, ang pagtulunan ngayawanon, ang kahakog. Bisa lang gud sa inyo, gud tanawa inyo mga silingan, hapit na lang dili ka kaagisdan, daginutong yun ang daan, napitos kaayo, butangan pag yung atop, masango na ng imong agtang. Unya anha gyud magtukod og tindahan kilid sa karsada. Asa naman mo barog ang namalit? Sud nas karsada. Peligro matapsingan na ang mga motor nga kusog sa kay managan. Nganong imo man jud nang gipaduol sa karsada ang kilid sa imong tindahan? Nya inigabli pa gyud ang imong sari-sari or sira-sira store. Ang iyang tabon mulapas nas karsada. Nganong inana man ka? Na Kristiyanos man ta ka, Katoliko man ta ka, ibutang nimo sa peligro ang imong isig katao. Kanang batasan nga di ka mo care sa safety sa imong isig katao, mao na ang batasan sa naghimo aning mga flood controls nga way pagpakabana kung unsay safety sa mga Pilipinos. Bahalag mabahaan mo diha basta sigurong ako. Mao ra nang batasana kanang imong sakyanan imong iparking diha sa karsada. Iparking gid nimo bisan og naglisod na ang two-way nga karsada nahimo na lang one way kay ikaw gid hay mo angkon anang lunaa nga di ra ba na imong gasto ra ba na sa publiko. Kanang batasana mo ni nakapaut-ut nato kasagarang nagbuhat ana mga Kristiyanos, mga Katoliko, gipahimuslan sa mga buangon. Kay wa ta mo lihok. Sige, lingay mong tupad. Last na lang ning lingi. Ang di mo lingi, nagsunod sa demonyo. Sige. Lingi Yung na, din adyo ko mo parking o karsada. Na din adyo ko mo parking o karsada. Bisag ka na lang. Nya ing na, ako nagyong tagaan o dakong agianan akong silingan. Ayaw pagsigig, pamiit anang daan, hangtod magtakilid na lang ta. Ako gamisa kong patay, kapila na dyan ko nagmisag patay, inigso na asa mang namatyan, nadiha pa dir, masuta na? Takilid intaw ko nga to pa doon, ang dako-dako biasag ko. Naku ang lungon, diin man giagi, sa dito sluyo pa dir, dito giagi. Naku sa man agianan sa sapa-sapa. Dito giagi sa sapa-sapa ang lungon, kaya di mamasod, kaya gikurang mang pinataas nga to. Nya igo ra mo takilid ang taon sa ang pagsud sa lungon. Agiagi to sa pasapag gibitad og pisi aron makasud dito silang balay. Nako nya iniglubog sa adto na sa dagi. Wagyoy mga kaluoy. Gipiit man to ninyo maayo. Nyag naisunog diha ron sa ang pagsud sa bombero. Naay mga emergency, ihuog pa nimo ngadto sapa. Ingon ana tang mga Filipinos, most of us, sad to say. Pero si Kristo, tanawa si Kristo sa atong ebanghelyo, ako'y magbuot kinsay pakanon, kinsay dili. O kinsay may unahong pakaon ni Kristo, ang gigutom. Way balaod nga nagdili nga ang gigutom ayaw pakana bisan pag-adlaw igpapahulay. Matod pa ni San Pablo, in season and out of season, do your works of mercy. Do your love. In season and out of season. Abot sakto ba nga akong pagkutlo basta mamauna.
Pasabot, way gipiling oras, way gipiling lugar, basta tabangunon, paghinahanglan gani nga tawhanon, tabanga gidayon. So kung ang kabit sa imong bana, naglisod og panganak sa ilang unang anak, tabanga gidayon. Dadas ospital at timanag maayo aron maayo ang pagpanganak. O, di ba? Nya kay di pa man nakapanglaba kay bago pa mang nanganak ikay panglaba. Ina kisa nang bulingon imong gilabahan day ay da ang kuanin taon oy ang kabit sa kong bana bagong nanganak. Sa unya ikaw, siya ko lang usay tiglaba kay sila pa man ron. Kinsay mo buhat ana taas ang kamot. Wa gini buhat. Pulos gid mo mga yawanon. Hain naman tong gitudlo ni Kristo nga love your enemies. Hain naman na. Di mo mutuman ana. Gusto gyud ta mutuman sa giingon sa Ginoo, hate your enemies. Mao na, hasta mga madri nag-unay nag-away, hasta mga pari gaunay nag-away. Labaw ng ato mga politicians. Kinsa may mag-una og pakita. Si Mother Teresa of Calcutta nagpakita ana. Si Saint John Paul II nagpakita ana ug ang atong mga santo papang gasunod karon nagpakita ni ana. Why kural ang paghigugma, why kural ang pag-alagaray. Ug mao na si Kristo, ingon siya ako'y magbuot unsay buhaton bisan pa sa adlaw igpapahulay. Unya kung sundo nato siya, mahitabo dayon ang atong tubag sa salmo. Unsa may tubag sa salmo? Ang Dios maugayod ang akong hinabang. Di ba? Bahala nagdi mo mamalit og slat, basta humanak og wali, bahala na ang Ginoo ninyo.